85.3 FM. 85.3. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ka gustong ukana. Abanay ang kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kona. Himo siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan. Mayong bunta ka natong tanan mga igsoon. Mahal Dili nga tapmanod dapit sa kabuntagon ngayang ihatag. Sa uno na gyud sa Desyembre. Dahil merong ang sa adlaw sa bulan sa Desyembre sa 2024. Kunya alas nga bulan. Ining mao nga bulan. Atong pasalamatan ang Ginoo nining mataho nga kabuntagon ngayang ihatag. Ug adlaw pagyud karon nga Domingo. Mao nga atong pasalamatan ang Dios nga siya mo'y nagatiban, siya mo'y nagbantay,
siya nagproteksyon, siya may nagtibig o nag-amping kanunay sa matagos ang kinabuhi. Sa ngalan sa labing halangdon ka Diyos o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Ryan Makasaon, ani usab ang inyong ubos nga lagad, ubos nga amigo, ubos nga higala sa Shine FM 95.3 o sa social media sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao o sa kinatibukan sa kalibutan. Maibuntag ka na itong tanan, kumusta man ang inyong pagbangon o ang inyong pagmata ining pirmerong adlaw sa Disyembre. Nangandam na ba ang mata ko sa nga moadto ta sa balay ng alampuanan aron sa pagpasalamat sa pirmerong ang or pirmerong adlaw sa Disyembre, katapusan nga bulan ining 2024. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Yong Ken Jay. Good morning, Pastor. Good morning, usap kanimo diha, Ma'am. Kumusta man ang imuhang mga kinabuhi labaw sa tanan nining mga adlaw karon nga maoy kigahim alang sa buluhaton sa buhay na itong Ginoo. Although inis kalibutan doon na may papili ang tao sa Pandog Domingo, isan unsang adlaw kung imuha nga giuna-una nga ang tanang adlaw imong gibalaan. Wow, muhatag lugar panahon para sa atong tanan. Pero atong hinumduman, matag adlaw, matag minuto, balaan na ganunay kay gibuhat sa Dios ang tanang panahon. Ikaw o oras, ikaw o ako ang tanang oras, ikan Gunas Ginoo. May puntagan natong tanan din sa Shine FM 95.3, tingali nakaupi na ang matag usa o ready na usab nga maminaw diya sa minsay sa Ginoo. Ang ato karon nga topic, magdali-dali ang Biblia o diya ato ning gitimahan ang pagdali-dali makahatag og kasamo sa usa ka tawo. Ang tubag nini diha sa pagpaminaw o pagpatalinghog karon sa mensahe kung insakto ba yun ang pagdesisyon dayon, pagdali o desisyon mao nga ikaw o ako dapat mamalandong kanunay sa atong Ginoo. Adunay mensahe si Ma'am Yong Ken Jay. Pa-shout out ko sa akong tito nga sige og paminaw sa imuhang wali Dindo Kikay. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Dindo Kikay. Kanunay na naminaw sa mensahe ikan dinhi sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. O matag panahon igsuon nga doon natay mga buluhaton dinhi labi na sa makadlawon. Adunay nagkalain-lain nga movie or mga first time nga bulantaw sa ato ang live stream. Salamat sa Ginoo, welcome ang tanan ilabi na sa imuhang dito nga sige og paminaw ining ato nga programa nga si Brother Dindo og si Kikoy bani og Kikay. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi ilabi na nining mga takna karon usa ka dakong pabor o pribilehiyo nga iyang gihatag labaw sa tanan kining atong mensahe o topic nga atong ipaabot sa matag usa ining pagdali-dali or pagdali. Matod pa sa pasiaw, ayaw pagdali sister, brother, kay magkabalik-balik yun ta kung magdali ta. Mag-ampo ta mga ekson. Labing kamhanan o mahigumaon ka nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pakiguban o pagbantay. Labaw sa tanan ining pirmero nga adlaw o Diyos sa Disyembre.
nga imo kaming gihatagan og lain na usab nga hugna sa mong kinabuhi Amahan. Salamat o Dios sa mga 11 ka bulan nga among gilatas o kami nakalatas o nakalabang nining tanan. Taliwala sa kalisod, taliwala sa mga problema, taliwala sa kawaladon, taliwala sa kasamo, taliwala sa dagkong mga pagsulay. Apan ikaw o Dios nagapahigawas dinhi tungod kay padayon kang nagatiman o nagtipig sa among matag-usap ka mga kinabuhi. Bisan pa man o Dios sa tanan karon na minaw sa Side FM 95.3 o sa tanan nga kanunay nagasunod o naminaw nining mao nga mensahe. Labaw sa tanan nining mao nga programa dinhi sa Shine FM 95.3. Salamat o Dios sa tanan usab nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao. Labaw sa tanan sa tibok kalibutan, ikaw magapanalangin pag ikaw magabli sa matapusan niya kamatinahon. Nining pirmirong adlaw, pirmirong ang sa bulan sa Disyembre o katapusan nga bulan ini 2024 Amahan. Ikaw ang among gipasalamatan, ikaw ang among gipasidunggan, ikaw ang among gidaying, ikaw ang among gituboy, kay ikaw ang pinugdan ug tuburan sa tanang mga butang among gikinahanglan. Salamat o Dios sa dakong pribilehiyo kay gayunan imong ihatag kanamo. Nanining mga adlaw imo paming yatagan og laing hugna sa mong kinabuhi. Imo paming gipahigmata, imo paming gihatagan og higayon na kami makapasalamat o makadahig kanimo Amahan. Sa tibok na kong panimalay, sa tulo na mo ka mga anak, sa kong ugangan, sa tanan na mong makaigsunan din sa balog. Sa tanan na mong makaigsunan sa Pilipigan, Lord. Pinanguluhan ni Pastora April Miagab Turan o dapit sa kangkuy o Diyos sa kinabuhi o pamilya sa mga Ilog family o sa tanan nga naminaw din sa Shine FM 95.3 ikan sa kabukiran sa Bayawan City, ikan sa kabukiran sa Baay City, labaw sa tanan sa kabukiran sa Tanay City. Nya di nahimutang kining maong FM kini sa katapusan barangay sa Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman, labaw sa tanan nining maaw nga adlaw karon. Nya kami o Diyos maghatag og higayon nga kami moduol sa balay kalakwanan aron sa pagpasalamat, pagdahay, paghimaya nga nakanimo. Ikaw ang kinugdan ug tuburan sa tanang mga butang among gikinahanglan. Labaw sa tanan sa among gininhawang imong ipiyal kanamo. Usog, kalig-on, panahon nga imong gihatag kanamo Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagkamayon. Salamat o Diyos sa imong pagtipig. Labaw sa tanan sa akong nga wife karon nga naa sa kisi. Lord, panaligdi o tipigi kanunay ang iyang kinabuhi. Diya sa imong landong sa imong mga pagpuyo siya sa kasiguruhan gikan kanimo. Bisan pa man o Diyos sa iyang mga amo o sa iyang kauban o sa ka-Indonesia. Panaligdi, proteksyon o kampingi kanunay. Labaw sa tanan kanamo kanabilin din sa Pilipinas, Lord. Bisan pa man ining mga adlaw sa akong pag-adto karon sa lugar sa dapit sa Pilipigan sa akong pagbisita sa among mga kaigsunan. Ikaw Diyos magaproteksyon, magabantay. Nya diin ang imo ang mga anghel kanunay magatipig sa among mga kinabuhi, Lord. Salamat o Diyos ining mga dapit. Ikaw magapamuhat. Ikaw o Diyos magsupply sa among mga paginahanglan sa pagbintinar nining mao nga FM radio nga imong gipiyal sa tabusan namong kamakinabuhi. Bisan pa man sa among station manager Pastor Gideon Canilario sa ilang pag-travel ining katapusan nga semana sa Disyembre, paingaw nining mao nga dapit aron sa pagkaton ug mabulok og mga mensahe gikan kanimo. Salamat o Dios, nagbuas sila sa ilang mga panginahanglan, bisan pa man sa ilang pagbiyahe o sa sakyanan nga imong ipiyal kanila. Panalipdig nga ang kasiguruhan, kadaugan imong ipasinati kanunay sa imong mga alagan. Bisan pa man sa among General Station Manager Reverend Gideon Reverend Kim Ryan Makasaol, ikaw sa mga panalangin sa iyang kinabuhi uban sa iyang pamilya o sa mga FM radio diya sa Batantil o sa Kasumandig o sa uban pang mga area o sa tanan nga mga komersyal nga mga FM radio nga nagapamati usab nining mao nga dapit doon. Ako mga pag-ampo ka na kanimo, ikaw mag-bless, ikaw magtagpo sa ilang mga panginanglan, labaw sa tanan sa umalabot nga mga piniliay sa katilingban. Ikaw maghatag og iya sa matagusa, nga diin ang kadaugan kasiguruhan nalangyod kanimo Amahan. Lamang among buhaton ug aduna kami katunod nga
muhatag og panahon sa angayan ug takos nga sa pagdala sa katilingbanon nga kalihokan. Salamat o Dios, iyahi lamang ang mata ko sa nandiin ang matag desisyon, dili mo sangkot sa pagmahay o kagugot, kundi mo sampot sa kadaugan kasigruhan gikan kanimo. Magulat mi sa insaktong panahon o oras na imong ihatag kanamo ang kinut-anay nga kadaugan gikan kanimo Ama. Bisan pa man o Dios sa mga presidente, mga senador, mga gobernador, mga congressman, mga mayors, o mga konsyales, o mga barangay captain sa nagkalain-lain nga mga barangay, imo sila ihatag og panahon aron sa pagdala sa katilingbanon nga kalihokan. Lord, hataga sila kaalam labaw sa tanan o Dios, kanunay silang mahinadlokon nga nagkanimo aron sa pagserbisyo sa katilingbanon. Salamat o Dios, wala kami arang mahimo sa among kaugalingon kung wala ikaw sa among makinabuhi. Bisan pa man sa tanang mga leader sa simbahan, mga pastor, mga pastora, sa tanan nga may nadlokon nga nakanimo, labaw sa tanan sa kanunay nga nagasunod nining mga programa, giyahe kanunay ang matagusa na din ano na kami makatunan o magkatuon kami pinagi sa imong balaang kasulatan. Salamat o Dios, ninintak na o dapit sa kabutakon nga imong ihatag. Salamat o Dios sa tanan nga naminaw karon, labaw sa tanan sa nagapalibot nining mga nga dapit, Lord. Ninintak na o dapit sa kabuntagon, doon himaya nga nalagod kanimo ang tanan. O salamat o Dios sa imong pagbantay, salamat o Dios sa imong pag-atiman, o imo kaming ipahiligay sa bisan unsang katalagman imong nga moabot sa mong kinabuhi. Padayon ka nagtipik, padayon ka nag-amping sa mong mga kinabuhi. Pinagi lamang sa imong buktong anak, personal na mo nga manluluwas. Ang tanan magaingon, Amen o Amen. Salamat sa Ginoo, ilabi na sa atong mga kaigsunan karon dinhi sa salamat sa Ginoo. Adunay mensahe si Ma'am Yong Kim Chay, sitio Balas-Balas ni Pastor. Salamat sa Ginoo sa inyo bang kinabuhi diya sa sitio Balas-Balas. O kag Ginoo magapanalangin ilabi na sa imo nga tito nga sige paminaw. Salamat sa Ginoo sa atong mga kaigsunan na kanunay nga naminaw din sa Side FM. Akong gi-welcome ang tanan karong 31 katapusan nga gabi ini nga Disyembre. Siyempre pizza uno na karon mga igsoon. O niya ang atong station manager, muari sila mga 29 sa Disyembre. O niya wato man ko sa Pilipigan ni karon tungod kay wala ko kaadto atong nilabay na bulan sa Nobyembre. Tungod kay matag bulan do na kami pagahimo nga balaan nga panihapon. Muna nga tungod po sa ato nga mga obligasyon nining bulan sa Nobyembre nga medyo hagipot yun ang akong oras. Muna nga sa gihapon akong gi-welcome ang tanan ilabi na sa pagpasalamat diya sa Pilipigan ato ang mga kaigsunan diya pinanguluhan ni Pastora April ni Akabturan sa mga Turan family o sa tanan nga maaptikon o mapagihon nga mga kaigsunan diya sa dapit sa Pilipigan. Salamat sa Ginoo bisan pa man sa tanan nga mga Panerio family o sa tanan nga mga Turan family o mga Dahil family, mga Babon family o sa ubang pamilya diha, mga kaigsunan, mga Visitasyon family, mga igsoon, mga Lagunero o mga kasikbit nga mga kasilinganan diha sa mao nga dapit sa Pilipigan. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo o hapit na usab ang pagpasalamat tungod kay ang Ginoo kanunay nagapakamaayo sa matagosa. Akong gidapit ang matagosa doon na tayo mga tigi o mga contest diri sa katapusan nga gabi overnight fellowship o sa atong station manager Pastor Gideon Candelario ikan sa Malabuyok ang atong station manager na upaabot usab kung mga magulo kong mensahe atol sa overnight fellowship hindi mga napit.
Salamat sa Ginoo, ilabi na sa dapit sa kasagangkal sa tanan nga mga Villagantol family, Brother Arnulfo Villagantol, pohon Brother Arnulfo Pagkaubanta, ilabi na sa mga Arias family diha sa Atbang, sa atong mga kaubanan pohon, sa atong mga kahigalaan, sa atong mga amiga o mga amigo. Welcome yun ang patagusan ining katapusan nga gabi sa 31 Exxon. Unang atong pasalamatan ang Ginoo nga atong ikauban usab ang atong station manager na si Reverend Gideon Candelario nga madungog usab kanunay ninyo sa panahon nga atong i-hook up gikan gayud sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyong, Exxon. Salamat sa Ginoo, niningatag na og dapit sa sayong kabuntagon ang atong oras. Alas 4:50 na. Anya ato nang patalingogan ang mga mensahe sa Ginoo. Ato kini nga pagatun-an kining mensahe nga magdali-dali ug pagdali umuhatag ba ni kalipay, muhatag ba ni kadaugan in 100%. Dili baha luyo sa pagdali, mga bali-bali igsoon sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Kung magpadala ta kanunay sa emosyon sa tawhanon nato nga emosyonal, makadungugan nita og magya nga ginagmay nga huluhanging nga sakit nga pulong, dayon tayong interact, di ba? Mo response dayon ta unya daghan na po kang istorya. Mauna, wana bago pa ang imuhang may relasyon ninyong duha. Di ba? Unya doon na po'y musagaw-saw nga mga silingan, doon na po'y daghang mga maritis nga mga tao na imong ikahulupilo, kargahan sa pikas, kargahan sugnuran po sa pikas, doslitan pagyug kalayo, mga gubot. Pero diha sa Ginoo, ikaw o ako, just relax, higala. Kay ihatag lang yun na sa insaktong panahon ang imong itinguha, ang imong ipangandoy. Siyempre ikaw o ako doon ako kay pangandoy. Dinhis kalibutan, normal sa tao, kadoda kay pangandoy sa kinabuhi. Apan hinumdumi, ihatag na sa Ginoo sa insaktong panahon, sa insaktong higayon. Kay ikaw o ako ang Ginoo ray nahibalo sa tinud-anay nga kaugmaon nga nagbulat sa tong mga kinabuhi dinis kalibutan. Gawas nung tang magplano, gawas nung tang dunatay tinguhang pangandoy sa kinabuhi. Apan unaha pagpangandoy ang Dios nga maoy magtumala, maoy maghari sa kasing-kasing, huna-huna o sa labutan. Kay ikaw o ako ipahilo na sa atong Ginoo sa insaktong panahon, sa insaktong oras o sa insaktong trabaho na ibiyal sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. Mao nga asa atong kinabuhi dinis kalibutan nga nakabili na itong gininhawa, ampingi, alimahi, labaw sa tanan, ampingi ang mga mensahe sa Dios nga mo'y buntukan kanato sa insaktong giya o paglaong sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Ato na din basahon sanggit ang atong oras na dagana. Sinabi na sa tanan nga naminaw karon sa pamilya ni Ma'am Yong Ken Chan sa kinabuhi, sa mga naminaw karon labi na sa kinabuhi ni Brother Dindo diya sa sitio Balas-Balas. Dili lamang sa sitio Balas-Balas, igsoon sa nagapalibot dinhi nga kutob sa naka-open na sa inyong mga FM radio ang Ginoo magapanalangin sa matapusan. Atong imaginon karong adlaw, pirmirong adlaw sa Disyembre.
o ang Disyembre katapusan nga bulan sa 2024 hinumdumi sulod sa 11 ka bulan ikaw ug ako pauray na hibalo sa nagkalain-laing pagsulay nga moabot sa tong kinabuhi apan ang Dios nagpahigawas niining tanan. Atong imaginon usa lamang ka pamilo 2025 sunod bulan lain na usab nga ang sa imong kinabuhi dinis kalibutan. Tingali sa January, February, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Septembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre karong adlaw imong nasinati nagkalinglaing mga pagsulay. Apan nakaling kawasta kay dunay Ginoo nga nag-akiban, nagtibig, nagbantay, nag-ambing sa atong mga kinabuhi ug niining mga adlaw hinumdumi para sa atong Ginoo. Ug ikaw ug ako kanunay mamalandong sa pagkamaayos Ginoo, hinumdumi ang tanan nimong gikinahanglan, ang tanan nimong desire sa kinabuhi naalang yun sa mga kamot sa atong Ginoo. You and I naatay kagawasan nga mo desisyon apan ang tinud-anay nga desisyon o hukom naalang yun sa mga kamot sa Dios. Kay dili sa gusto nga ikaw magkabalik-balik sa desisyon nimong pagdali. Kay ang pagdesisyon nga pagdali musangpot sa kasamo, musangpot sa pag-irgo, musangpot sa dili maayong resulta even sa imong kaugmaon sa imong mga kinabuhi. Mga batan-on hinumdumi ang inyong pagsulod o pagrelasyon nga wala pa sa insaktong panahon hinumdumi luyo ni anang tanan dunay mga pinulungan nga pagmahay. Wala tay katungod nga pupugong sa inyong emosyon, sa inyong pagbati, sa inyong isig katao apan hinumdumi ibutang sa insaktong panahon ang pagsulod diha sa salag sa kaminyoon. Kay ang Dios mo takda sa insaktong panahon nga para kanimo higala. Igsoon sa atong desisyon, sa atong mga pinulungan, dapat atong unahon, ayohon atong usisa. O dili ba ni makahatag kagubot sa atong pamilya? Dili ba ni makahatag gubot sa imong silingan? Dili ba ni makahatag gubot o makadaot makagubak sa pamilya sa imong isikataw? Amen ba? Dinis kalibutan nagkinahanglan taghiya ang mugiya nato ang mensahe sa Ginoo aron makadesisyon sa kinabuhi. Dunay kadaugan, kasiguruhan, kaayuhan, kalabuan, kausaban sa atong kinabuhi sa dagan sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Ato ning basahon Exon. Panuntihon kapitulo 19 bersikulo 1 ngadto sa 8. Even si King Solomon doon na sa paabot sa matag usa sa katapusan nga mensahe nato ni pagabasahon Exon. Ingon ang panultihon kung ano na mo'y Biblia. Kapitulo 19 bersikulo 1 ngadto sa 8. Unsay giingon diri mga igsoon, mas maayo pa ang kabos apan dili limbungan. Wow! Usahay ang tao manglimbong aron madaling madato. Hello. Ato bang nasabtan ang gamay sa mingay? Kay ang mentalidad sa tao aron madaling madato manglimbong, mangapar, manglansis, mang-iskam kay gustong magdali nga madato o mahinungdan na iskam. Amen ba? Ang mentalidad sa tao, ang emosyon, wao nato ni dapat karon. Kay muhatod nato ni kapilihan, kaalautan o mga purdoy tangtanan. Hello. Matod pa diri mas maayo pa ang kabos apan dili limbungan.
doon na ba kay gilimbungan sa imong isig ka tao? Sama sa usa ka tawo nga mananingil sa buhis nga mao si Zaqueo. Apan si Zaqueo nahimuot ang Ginoo. Nganuman, iyang gibalik ang tanan. 3 kapilo, 4 kapilo nga iyang gilimbungan. Ingon siya, magtutudlo si kinsa matong akong gilimbungan, akong ibalik ang 3 kapilo, 4 kapilo. Naghinulsol si Zaqueo na itong panahon na. Og doon na sa tinguha, gamisa ka siya sa kahoy nga si Kamuro, aron makita lamang niya si Jesus niya itong tungura. Ikaw o ako doon na ba kay kihimo? Di ining mga adlaw karon Exxon. Doon na ba kay ang nga mo desisyon nga muduol sa balay nga alampuanan. Lord, salamat nga ikong imo kong gihatagan og laing panahon karon. Ining bulan na katapusan nga bulan sa 2024. Imong imaginon sulod sa 11 ka bulan higala, ikaw ug ako angton na ginhawa pa karon. Grabe sa. Tingali makaingon ta. Lord, salamat. Dili kay tingali, dapat imong pasalamatan ang Ginoo. Atong pasalamatan ang Ginoo. Salamat sa laing hugna sa akong kinabuhi. Katapusan nga bulan sa tuig 2024. Adlaw pagyud karon nga para sa atong Ginoo. Igsoon, hinumdumi na ikaw ug ako lumalabay o lumalangyaw lamang sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi nga bago pa lamang nakasulod sa ato nga Facebook Live. Ma'am Dandan, amin. Salamat sa Ginoo sa mga Dandan family. Maayong buntag kaninyong tanan. Ato ning ipadayon sa pagbasa ito. Ingon dire, mas maayo pa ang kabus apan dili limbungan. Yes, pagkatindot okay lang yun kaayo. Bahalag, mao na giingon maigsoon nga bahalag saging basta labing, di ba? Ang usa ka bana, ang usa ka asawa, ang usa ka pamilya, simpre matawag kag pamilya kung doon na kay mga anak. Dili ka matawag o pamilya kung bana o asawa ra. Matawag sa gitawag og family kung doon na sila'y mga anak. Yes. Okay ba? Nganuman, ikaw ug ako mupundar kag pamilya kay gikinahanglan doon na kay anak. Pero doon na po'y mga sitwasyon nga doon ay mga pamilya, doon ay asawa o bana nga wala pagyud atagipon og anak sa Ginoo. Kung atong mahinumduman sa kinabuhi ni Sarah o ni Abraham, kato mo'y klaro wa na'y paglao. Di ba? Ang imong paglaom sa kalibutan karon naargos Ginoo. Imong imaginon si Sarah pila na katuig, 90 katuig. Kaya nga nung nanganak man to sila kang isa. Sa kinabuhi sa inahan ni Apostol Juan nga si Elizabeth nagnabdos atong panahon na dungan-dungan silang Maria. Mao nga si Zacarias nga mao ang papa ni Apostol Juan na amang kay wala matumutuo pinaagi sa anghel nga nagpadalang mensahe ngadto kang Zacarias. Niingon ang anghel, ikaw Zacarias, silutan ka sa atong Dios. Sa dili pa mahimugso si Apostol Juan, papatutan nga ikaw maamang. Grabe sa diha nga nakasulti pagbalik si Zacarias, nahimugso ang usa kaalagad sa Dios nga maoy nagbautismo ni Jesus dito sa suba sa Jordan ni atong panahon na. Sa atong kinabuhi inis kalibutan, ikaw o ako gipahimugso kay tunay takong katuyuan ang Ginoo. Ganong ikaw o ako gipakataw dinis kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario
Florentino escape from Davao City Government. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Florentino family, ilabi na sa mga Aka family Bugis. Good morning po, Pastor. God bless you. Watching from San Jose del Monte, Bulacan. Wow, salamat sa Ginoo. Kumusta mamo diha sa Del Monte, Bulacan? Magandang umaga po dyan sa taga-Kamay nila. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa, ilabi na sa imuha nga mga ginikanan diha sa Pilipican, o sa imuha nga igsuon nga si Pastora April Mi Agabturan, nga maoy ato nga gihatagan og panahon paglid sa mga kaigsuonan na sayod ang Dios sa pagsakripisyo sa imong igsuon kani adto 2015 na kanunay sa mga nag-antos kauban sa inyong ubos nga lagad dinhi mo hanapin. Og kining tanan walay nalilong, walay natago sa atong Ginoo sa iyang pagsakripisyo, adunay ganti kadaugan, ug ang Dios magapanalangin sa matagusan ninyo kamakinabuhi. Ining maong adapit, luyo sa mga pagsakripisyo, luyo sa mga pag-antos, napundan ang FM radio o dako kakabahin o kaabag aron ang mensahe sa Dios mahidangat diya sa tasatag sa mga panimalahi o mga Pinoyan. Once again, sa 31 i-welcome na po ang Batagosa. Di sa unsang organisasyon pagkauban ta alang sa paghimaya pagpasalamat nining maong adapit dinhi sa Sitio Balog, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Ato ning basahon tanan ngadto sa bersikulo 8. Introduction pa lamang, daghan ng mga iko. Ikaw ug ako do na may gilimbungan sa imong isig katao. Mas lindot pa ang pagkinabuhi nga kabus nga pinadiyos kaysa mahimo kang mayaman apan limbungan. Si Sakio daghan sang nalimbungan kay maniningil siya sa tuwis, apan naningkamot siya nga makita niya si Jesus ni atong tungora. Ikaw ug ako do na bay gihimo nga ang nga maningkamot apan nasayod ko nga ikaw ug ako naningkamot ka naminaw mo sa mensahe sa atong Ginoo. Ingon diri, mas maayo pa ang kabus apan dili limbungan kaysa taong buang-buang o bakakon. Hello. Sa taong limbungan, ingon ang Dios, dili maayo ang kadasig nga dili inubanan og kahibalo. Usahay dasig kaayo ang tao pero walay kahibalo. Magdali og desisyon kay walay kahibalo, kapakyasan, kagubot, kakapoy, kaluya, maoy resulta. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yotratse from Bulod, Pindoy, Negros Oriental. Good morning, Pastor, og sa tanan nga nagsunod ning maong programa. Dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanatong watching here in Pindoy. Wow, kumusta mo diya sa Pindoy? God bless sa tanan. Happy Sunday. Yes, happy Sunday. Today is the first day of December. Happy Sunday, everyone. Manginaw ko ining pirmirong adlaw sa Disyembre, adlaw para mahimbaya na to ang Dios. Katapusan nga bulan sa 2024 election. Ingon dire, may mga tao nga nagunay pagdaot sa ilang kaugalingon paagi, sa ilang kabuang, ug unya basulo nila ang Ginoo. Tanawara, dunay tao nga sama niini.
nga mismo sila naghimo og kadaot silang kaugalingon, unya ang gibasol ang Ginoo. Ayay, human. Unsay giingon dire? Ang may mga tao nga nagunay pagdaot sa ilang kaugalingong paagi. Doon na may mga paagi sa tao nga magdali-dali, unya na daot. Kay mo ingon man ang tao, og di gani ko nimo tagaan og panalangin Ginoo, og di gani ko tagaan nimo butang, di gani ko tagaan nimo motor, dili ko tagaan nimo helicopter, di ko mo simba. Og dili ko nimo ayuhon sa akong sakit, di ko mo duog simbahan. Anak sakit na bangani, manginansag pa. Og di gani ko tagaan nimo bugas, dili ko tagaan nimo akong ipinginanga, di ko mo simba pastor. Og di ko madato, kanus amanta mo simba, og mamatay na ta, og dili ta tagaas atong pagkadato. Ikaw o ako o igsoon, obligasyon nato nga musimba, obligasyon nato nga muhatag tag panahon sa atong Ginoo, kay mismo ang Dios, ikaw o ako iyang gihigugma. Amen ba? Kung punta ta gininhawa, kaya na to. Sa atong kinabuhi dinis kalibutan, maigsoon, walay bisan o sa kadako nga madala na to sa minteryo. Bisan o sa kalugas nga bahandi nga atong huptan dinis kalibutan. Ang mabalo nato pag-atupang sa panan sa atong Ginoo, ang imong maayong relasyon sa imong isig ka tao, labaw sa tanan maayong relasyon ngadto sa atong Ginoo. Ang mga dato, versikulo 4, ang mga dato kanunay nga makakita og bag-ong mga higala. Tanawa ra. Siyempre, kwartahan biya. Lain-laing mga higala, mga barkada. Dato makapalit bisan unsa. Makapakaon, makapainom, makapasugal, makabisyo, makapamay. Usa sa akong amigo mga igsoon, diliran na ko imensyon. Usa ka iladong taos katilingban. Isa pastor, mao magunay ilahang pamaangi. Mo atong mga beer house, pero unsay nahitabo nila karon nagkasakit. Mga dato, pero nagkasakit, nagantos. Kadyot lang naglipay-lipay, taliwala sa kalibutan. Apan mas taas ang pagsakripisyo, pag-antos sa ilang mga binuhatan. Ikaw o ako, dapat matag desisyon, ayaw pagdali, planuha, o itugyan sa Ginoo. Lord, kung imo ning kabubuton na ako ni kadaugan, magpaabot ko sa insaktong panahon na dili ko magmahay sa matakusan ako kadesisyon. Musulod ganitag relasyon, dapat kauban nimo ang Diyos. Dili ta mo pwedeng magsulod og relasyon nga inubanan lang sa atong kaibog o sa atong emosyon nga tinawhanon, kay maghatod nagkapagyasan, maghatod nagkapaitan, maghatod nagkasamok mismo sa imong kinabuhi dinhi sa silong sa langit. Mao nga ang balaang kasulatan gituga, gibugna, gihimo nga dunay giya sa Holy Spirit aron ikaw o ako magiyahan niini, mamanduan niini, magpadlong sa sayop natong desisyon, kay ang atong desisyon dinis kalibutan kasagaran dunay kapakyasan. Apan ikaw o ako dili ka mapakyas kung doon na kay Ginoo, kay mag-agad ka sa plano ug desisyon sa atong Ginoo higala. Ingon diri mga igsoon, ang mga dato kanunay nya makakita og bag-ong mga higala, apan ang mga kabos biyaan sa ilang mga higala. Ayay, tanawa ra, tinuod ang Biblia dili perting tinuora. Kay wa gani kay kwarta karon, wag kay modoli mo, pero kwartahan ka,
daghan kag kabtangan ilado kas katilingban dagang mo isa apan kung pobre ka biyahaan go ka sigala apan hinumdumi kabos man ka apan dili ka kabos sa bulhaton sa Ginoo. Ikaw mao'y pinakadato sa tibok kalibutan kay kontento ka lang sa unsan imong kahimtang sitwasyon karon. Ingon sa 5, ang mamakak diha sa hukmanan silutan og dili gayud makaikyas. Kunang ayaw pagpamakak diha sa hukmanan, sister, brother. Kay silutan ra bagyutas Ginoo. Doon naman ko yung mga sitwasyon mga igsoon labi na sa husgado kasagaran rabagod nga makadaog anarabag yung mga bakakon dinis kalibutan mga igsoon pero sa ato bangas Ginoo dayod kaikyas ang mga bakakon silutan moabot yun ang panahon nga mawala ng kasikat. Hello, tinuod dili peteng tinuora. Ingon ang 5, ang mamakak diha sa hukmanan silutan og dili gayon makaikyas. 6, daghan nga maninguha sa pagpahimuot sa dagkong tawo tinuod dili peteng tinuora. Daghan mo pahimuot kung iladong tawo usa ka kahari sama kang King Solomon na nagkalaing-laing rayna sa nagkalaing-laing gingharian sa nasod o adto kang King Solomon makisayod kung unsa sa ka manggialamon ni atong mga panahon na daghang maninguha sa pagpahimuot sa dagkong tawo ug buot mo angkon nga higala sa tawo nga mohatag og mga kaayuhan. Muhatag na gani kayuhan ang isig katao dayigon dayon moingon dayon nga wow pero dili gani na makahata unayon kong daot. Hello, bato-bato sa langit ang matamaan wag sanang magalit tinuod na ko na nga daghang barkada daghang higala kung kwartahan pero ang kabus nga tao wa gyoy higala biyaan pero hinumdumi kung kabus kas kalibutan apan dato kas Ginoo ikaw mao'y pinakadato sa iyang atubangan. Kontento raman ka ma-enjoy naman ka makita imuhang mga anak wow maayo panlawas na enjoy everyday. Ikaw papa ikaw mama malipay sab ka kung nalipay man kang amahan mas nalipay ang Dios kay kontento ka sa imong kahimtang sitwasyon karon higala. Ingon ang 7, ang mga igsuon nga taong kabos wala makinahanglan kaniya busa wala siya'y mga higala. Di ba? Ang kabos nga igsuon bago daghang dili makinahanglan moingon man na nga makikamigo de ko anang wa man ay kwarta boslot man ang bolsa. Di ba? Ang mga igsuon nga taong kabos walay magkinahanglan kaniya moingon man na nga duol ni taan ang kabos mangani na ang akong ipangita ka ng mga dato ilayhan ko makahigala kay muhatag to na kong milyon busa wala siya higala bisag unsaon niyang paningkamot dili gayud siya makabaton og higala. Asi nagaanak kong kapos bisag sao ginagpakita dagway og mga drama igsuon tingali bugaab na lamang wag yun dili ka angkon og higala pero hinumdumi kung kapos kas kalibutan apan dato kas Ginoo ang imong higala tag iyas kalibutan. Amen ba? Ingon ang 8, kung gihigugma ka sa imong kaugalingon pagbaton o kaalam utok sa imuhang maabot o niya hinumdumi ang imuhang nakatunan o magmalaposon ka. Kung noon sa may imong nakatunan diha sa pulong sa Dios hinumdumi ka nun ay adlaw o gabi mabalando ka kay ang kadaugan o kalampusan ihatag sa imuha sa insakto nga panahon higala.
Ingon ang Josue Kapitulo 1, versikulo 8 ngadto sa 9. Ikaw ug ako dapat mamalandong sa mensahe sa atong Ginoo ug magkinabuhi ug magtuo nini kay sigurado ang kadaugan na imong maang koneksyon. Iining adlaw, pirmerong adlaw sa Disyembre, ikaw ug ako mauray na hibalo sa kahimtang ug sitwasyon sa imong kasinatian gikan sa bulan sa Enero ug hangtod karon katapusan nga bulan sa Disyembre. Apan tugat bidaglory until now do na batay kininhawa nga gihatag sa Ginoo kanato. Ingon diri sa mga salmo mga igsoon, dunay mga mensahe sa salmista David. Ang mga mensahe nga naa sa Biblia maoy tinuod nga kasinatian sa mga katawhan kaniadto nga angay natong panag-ingnan, angay natong panaminan, angay natong himuong pundasyon sa kinabuhi samtang buhi pata dinis kalibutan. Kung adto na taslunganan hinumdumi mairis ng tanang pangandoy sa kinabuhi sa tao. Ingon ang mga Salmo 119 versikulo 60. Kung ano na mo'y Biblia, pwede lang kumong makabasa unsay mensahe ni Salmista David sa versikulo 60. Ingon diri sa 60 mga igsoon, sa 119 versikulo 60, magdali ako og dili maglangan pagtuman sa imong mga soko. Mismo si Salmista David, magdali ako og dili maglangan sa pagtahod sa imong mga sugo o Dios, kay imo akong gipasinati sa kadaugan nga akong naangkon sa tikok na kong kinabuhi. Ikaw ug ako igsoon kanunay kang nagmadaugon. Tingali doon na may mga butang na wala mo abot nimo ay mong gipangandoy. Apan hinumdumi doon ay mga butang na mas labaw pa sa imong gipangandoy sa imong kinabuhi. O kana ihatag nas Ginoo sa insaktong panahon. Maunay mensahe ni Salmista David mga igsoon. Unsa iyang mensahe? Ato ning basahon pagbalik. Magdali ako og dili maglangan pagtuman sa imuhang mga sugo. Si Salmista David, kung doon na to'y isugo ang Diyos nganto kaniya, dili siya kabaliban. Kay mismo sa iyang kinabuhi, ipasinati siya na dunay Ginoo. Unang-una sa iyang pakig-away kang Goliath. Wow! Iining bulan sa Enero hangtod karon, doon natay dagko ng mga problema nga mas dako pa kadako kang Goliath. Apan ikaw o ako nagmadaogon kay doon na kay Ginoo. Mangutan ako karon sa imong kinabuhi. Ready na ba ka sa pagtuman sa sugo sa Dios, sa pagdawat sa tinud-anay nga kamaturan, nga diin ang kamaturan maghatod kanimo kanako kakawasan. Wala na ilain ba nga pinaka-importante nga mensahe sa atong kinabuhi dinis kalibutan, mga mensahe nga maghatod natod kadasig, maghatod og paglaom, maghatod og kausaban sa dakan sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Si Salmista David igsoon di sa makahikalimot sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Ikaw o ako
madali ba natong mahikalimtan sa atong kinabuhi nga ang Dios dining mga adlaw karong ng Domingo isa. Ikaw ako gihatagan bitag kagawasan. Ang kagawasan maghatag nato og kadaugan. Gawas na ta nga desisyon apan hinumdumi ayaw hikalimti ang mga butang o kaayuhan nga gihatag sa Ginoo kanimo. Diha mahibal-an sa usa ka tawo nga ang tawo wala malimot sa pagkamayos Ginoo kung muhatag sa panahon, muhatag sa oras, muhatag sa higayon nga bundukol diha sa pagpaminaw sa mensahe sa atong Ginoo. Ingon ang Salmo 34 versikulo 19. Daghang kalisdanan ang antoson sa mga matarong, apan hinumdumi dunay kadaugan. Mag-antos man ta sa pipila ka mga panahon, apan ang kadaugan naas Ginoo igsoon. Yes. Kung mahimo kang Kristohanon, labi na sa mga baguhan pa nga misulod sa pagkinabuhi nga balaan, daghang alantoson. Even ang imuhang pamilya tingali, even ang imuhang silingan, even ang imong mga barkada, even imong mga amigag-amigo, moingon man na, tuan akong amigong bagong na pastora, tuan akong amigo nga na bagong pastor, tuan na sa simbahan, nagsipit na o Biblia. Sa una ang sipitan, hinuktan. Sa una ang sipitan, tanduay, mga samad pa. Kay mga hubog na mga igsoon, mga balintong diasdalan, nabuak ag tanduay, naigo ag sampot, nalaslas na hospital. Walay kalibutan ang pamilya, tuanas na tambalanan na landig. Ikaw o ako, doon na pa kay chance, sigala. Ayaw pa abota na ang imong gininhawa, kuwao na sa Ginoo. Kay matagos sa kanato, doon ay gihanay nga pagpilo sa kinabuhi din sa kalibutan. Kung makabisan ta, rawata, nagkinabuhi, sumala sa pulong sa Dios. Moingon gud ang pulong sa Dios, paingon gud imperno ang tao. Amen ba? Mao nga doon namatay alantoson, apan ang kadaugan ihatag sa Ginoo. Karong adlaw, Domingo, permerong adlaw sa Disyembre, hinumdumi pila ka semana 2025. Aspas. Ako ma-imagine mga igsoon sa 2015 sa mong pagsugod din mura na lamang ko sa kapamilyo. 2024, pila na may katuig, magpulo na katuig. Apan tugan pinaglory until now, nagpabilin, nagmakugihon, nagsakripisyo, nagantos para sa bulaton sa atong Ginoo. Apan ang kadaugan kasiguruhan, kausaban sa kinabuhi, kadaugan gihatag sa Ginoo sa matapusan at itong nagmatinudanon sa pagkinabuhi, sumala sa iyang mga pulong mga mensahe. Ingon diri maison sa 34. Ingon ang 34 versikulo 19. Doon na mo'y Biblia diha mga igsoon, pwede rin yung makasunod sa atong mensahe. Kaya ang mensahe sa Ginoo, maghatod ka na ito o kalipay, maghatod na ito kalinaw. Wow! Grabe! Ma-enjoy ko ka mga igsoon. Ingon din, tanaw ra ko. Ipapatutan sa pulong sa Dios nga daghang alantoson ug mga kalisdanan ang mga matarong. Apan luwas ta gikan nining tanan. Hello, kumusta? Gikan sa Enero, Pebrero, Marso, Abril, sa nanglabay mga bulan, imo kinang hikalimtan. Hikalimti ang mga daot ng mga sitwasyon, o ayaw hikalimti ang mga mabulokong mensahe gikan sa Ginoo nga naghatod kanimo kadaugan o kabaguhan sa kinabuhi. Ingon diri,
daghang kalisdanan ang antuson sa matarong. Wow, grabe. Ikaw ug ako pamatud-ing matarong ato bangas Ginoo kay dagha nyo kang alantoson. Kumusta? Magpabilin ba ang pag-antos? No. Ingon diri, apan luwason siya sa Ginoo, gikan niining tanan. Kinsay buluwas? Si pastor, si pastora, title sa simbahan, dili ang Ginoo. Kung ikaw magkinabuhi, sumala sa iyang mga mensahe. Kami mga alagad sa Diyos, ikaw nga alagad sa Ginoo, mga pastor, mga pastora, mga leader sa mga kasimbahanan, nagkalain-lain pagsulahin. Ikaw nga usakahin, nagkalain-lain mga pagsulahin. Kawaladon, problema, balatian, mga challenge sa kinabuhi, apan hinumdumi kung doon na kay Ginoo, luwason ka gikan ni ining tanan. Hinungdan ni ining adlaw, ikaw ug ako nagakahiusa diha sa pagpatalingog sa atong mensahe nga gikan sa atong Ginoo. Ug hinumdumi, dili gud ka mapakyas. Namatay ang tuson, namatay mo sakripisyo matag panahon, apan luwason ta gikan ni ining tanan. Ang pangutana kung doon na tayo Ginoo. Kay Ginoo may muluwas. Dili man simbahan, dili man sekta, dili man title sa simbahan. Hello. Kung sa igingon, ingon diri, daghang kalisdanan ang antuson sa matarong. Wow. Apan luwason siya sa Ginoo, gikan ni ining tanan. O niya ang 20, ampingan siya pag-ayos sa Ginoo. Grabe. Kinsay mo amping? Ginoo. Ampingan siya pag-ayos, Ginoo. Ikaw ug ako giampingan ka, giproteksyonan ka, gitipigan ka, mo hinungdan nining mga adlaw. Dako pa kayo taginhawa, sister, brother. Gawas nun bata sa atong tawhanon nga kinaiya karon nga muadto tas balay nga alampuanan. Lord, salamat sa laing ang sa kong kinabuhi. Or magpadenominar tas atong trabaho, magpadominar tas atong negosyo, magpadominar tas ato ang kalenderya. Ay usik manggon, pastor, 5,000, 50,000. Inumdumi ang imong gininhawa, dili na kabayrag 1 million right now. Kaya ang imong gininhawa karon, labaw panas pulawan din sa kalibutan. Mag-unsa man nga magyaka kas kaptangan, magyaka kas posisyon, apan luyo ni ining tanan, imperno ang dagatan. Igsoon, magmatanata. Kanunay nato nga pukhon ang atong una-una. Kanunay natong ablihan ang atong kasing-kasing. Aron ang mga mensahis Ginoo nga muhatod sa atong kinabuhi sa tanang panahon, dili nato ikalimtan. Kay ang muamping kanato ang Ginoo. Tan-aw ra kon. Ampingan siya pag-ayos sa Ginoo o dili siya kabaliag buko. Kung kabalian gani kag buko, kung malisa gani ang mga bata, ikyod katulog si mama si papa kay maghilak man na, mangita magyunag manghililot, o niya kay hilantan man na o mapi ang ing among anak diring gamay, kay bisan asa naman paingon hala pag nilagsanay, o niya kay duha maning akong gagmay, o niya kining among ikatulog kay dako maglawas, matulpas-pasiaw purya-buya, dili na madalag purya-buya. Kay ikaw ug ako gialimahan o giampingan sa tong Ginoo. Way lain naghatag nato maayong panlawas, way lain nato naghatag og kusog, way lain nato naghatag og gininhawa karon kay giampingan tas atong Ginoo pag-ayo. Kumusta man giampingan ba nato ang iyang mga mensahe sa atong kinabuhi? Nga human ni ining tanan sa atong pamalandong, sa atong
paminaw karon mulusot ras pikas dalunggan mo. Hinumdumi panghinaot ang inyong ubos nga naga. Kining atong gihimo dili para sa among kaugalingon nga kaayuhan, kun dili kaayuhan sa matag usa ni atong layhan nga magkat-on mag-usab sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Hello. Kanunay ming manghinaot sa matag usa. Nga sa panahon nga kami mawagtang dinhi sa kalibutan, hinumdumi ang mga mensahe maunay mohatod dinyong pundasyon sa kinabuhi. Unsay gingon, daghang kalisdanan ang antuson sa mga mataro. Wow! Apan hinumdumi, apan luwason siya sa Ginoo, gikan nining tanan. Ampingan siya pag-ayo sa Ginoo. Ikaw ug ako ang muamping kanimo, ang muamping kanako, ang Ginoo dili si tao. Dili si simbahan, apan obligasyon sa tao nga moadto sa simbahan aron mo pasalamat. Lord, salamat sa laing ang sa kong kinabuhi nining mga tao. Gihimaya ko ikaw, gipasidunggan ko ikaw, gituboy ko ikaw. Dili ko ikaw ikaulaw ni bisan kinsang tao sa tibok kalibutan. Ay hinumdumi, kung imong ikaulaw ang Dios, ikaulaw usab ka sa iyang atubangan. Ayaw kaulaw nga bisan na akas pinakaubos nga level sa kinabuhi. Apan wala nimo kikaulaw ang pagpaambit sa buhi natong Ginoo. Lord, ikaw ang Dios kang Abraham. Ikaw ang Dios kang Isaac. Ikaw ang Dios kang Jacob. O kanimo ako nagasalig. Ayaw pagsalik sa imong kaugalingon nga sanabutan. Ilhe siya sa tanan nimong mga dalan. Ikaw magmanaposon higala. Last nga mga bersikulo, ingon ang mga panultihon sa kinabuhi ni King Solomon higala. Doon na say mga mensahe nga gipaabot sa matag usa ka kinabuhi. Mientras buhi patas kalibutan, hinumdumi, dili pwede ang pagdali-dali, pagdesisyon sa mga pinulungan, sa inistoryahan nga makahatag kagubot sa imong isikataw mismo sa imong kaugalingon. Panultihon kapitulo 25 versikulo 8 ngadto sa 28. Ato ning basahon tanan kay naa diri tanang pahinumdom mintras buhi patas kalibutan. Ikaw ug ako gipahinumduman sa mensahe sa Ginoo aron mulukway pa ang atong kinabuhi nga gipian sa Dios kanata. Hapit na ko maigsoon mag 47. Apan kining tanan akong gikalipay nga sa panahon sa kitagdang oras ug minuto sa akong kinabuhi, manghinaot ang inyong ubos galagay. Dili ug dili ninyo hikalimtan ang mga mensahe nga kanunay natong malungan pinaagi sa balang kasulatan. Ingon diri sa 25 versikulo 8 sa panultihon. Kung doon na mo'y Biblia, pwede lang yung mong makabasa. Ingon diri, ayaw pagdalik-dalik pag-adto sa hukmanan tungod sa butang nga imong nakita. Usahay manggod ang tao makadungog og istorya, labi nagsakit, mo ingon dahil iadto tikag barangay, isumbong tikas tanod, magkasuhanay ta. Kanya ang istorya mo igsoon, wala kabalukon sa kalidad diha sa kaso. Kaya ba ninyong ibayad sa husgado? Nga bisan pamangani sa file sa kaso, magbayad na ka sa abogado? Ot-oto ng iyong kaptangan, di sakon sa pamukadudahan sa katilingban. Ay usahay ang tao labi makain mo istorya. Mo ingon man dahil iadto ti kag husgado, kaso ta. Pero wala maguna-una kung unsay kahintang og kalidad sa diha sa husgado, magbayad bakas abogado. Hello. Mao nga dati di ta magdali.
matag desisyon, matag plano, dapat kauban ang Ginoo. Mga batanon, magpadala ta sa atong kaibog, mga nilantawan sa ato ang emosyonal, sa atong kasing-kasing. Maghatod yun ang pagmahay, loyo, nining tanan. Siyempre, wala bagit maabot ang insaktong gitakdang panahon. Hello, taga-e ko ninyo kapitulong bersikulo nga diha sa imong gibuhat na ana ang resulta nga wala ang pagmahay. Hinumdumi ang pagmahay sa usa ka tawo naa sa luyo, wala diya sa atubangan. Luyo sa imong pagdesisyon, luyo sa pag-adto sa hukmanan nga nagdali-dali ka, nga layhan kang makikaso. Pordoy gud ng tao. Ingon dire, ayaw pagdali-dali pag-adto sa hukmanan tungod sa mga butang nga imong nakita. Unsa may unyay imong buhaton kung may laing saksi nga makapamatuod nga sayop ka. Hala, kanira bang tao nga mao'y nasayop, mao magdali-dali maguna, ay mo ingon man na nga, maguna-una ako dito kay aron ko makapagmarites. O niya kay naamay nakakita sa imong gibuhat nga ikaw mo'y dautan, dili ang imuhang ipasangidlan. Nakabalo ba ta nga diha sa husgado nga mas grabe ang kaalam nga gihatag mo na sa Ginoo kanila? Dili pa matud-an nga wa kay witness, wa kay testigo. Di ta magdalisod. Moingon na ita nga, ikihati ka. Kaso ta, inumdumi, ingon ang Biblia, nga basig dunay nakakita nga mas labaw pang nasayon sa imong kinabuhi. Uman gyud ka. Munang sa atong pagka-Kristohanon, dili ka panginansak, sister, brother, Kristohanon gyud ko. Hallelujah. Domingo, Sabado, Miyerkules, ug unsa pa diha cottage prayer, imong silingan nakaibalo sa imong batasan. Moingon man ang imong silingan, ay otro mapunang way klaro. Alam mo hila ka, nakabalo naman imong silingan nga wa kay batasan. Siyempre sila may witness nimo kung si kinsa ka. Diba? Kung wato ka suskado, kunya naapay dahi mas labaw nga nakahibalo sa imong gibuhat nga dili mao, nakakita pang yun plus o say plus video. O ingon man ang husgado, ikaw man nagini, o niya ikaw po'y nagkiha. Isa may mapreso, katong imong gusto mo, o ikaw. Diba? Ang Biblia may iksong nagtugan sa matag sa kanato aron ta magkato. O, ingon diri o. Ayaw pagdali pag-adto sa hukmanan tungod sa mga butang nga imong nakita o sa imong nakita. Unyay imong unsa may imong buhaton kung may laing saksi nga makapamatuod nga sayop ka. Ayay. Goodbye Philippines. Kagul-kul kas bilangguan. Versikulo 9. Taas ni maigsoon ato ni sa 28. Tanan ni maigsoon. Ingon si Salmista, ingon si King Solomon ni ani. Pulong ni mensahe ni Solomon mga igsoon. Ingon diri o. Kung ikaw ang imong isikatao dili makauyon sa inyong una-una, husaya ninyo kini tali kaninyong duha. O ayaw itugyan ang bisan unsang dinaguan na ayaw kung naghatag yung nagkaalam ang Ginoo. Ningon dire, tingali unyag may makabalita bahi ni ini o ikiha ka o maulawan ka pag-ayo. Ikaw na hinuoy maulawan, di ba? Sa taos kalibutan maubini kasagaran kung walay Ginoo, maguna-unang iha pero wala gani kahibalo sa sitwasyon sa ilang gikiha.
wala sila sa sitwasyon diha, pero maoy ning giha. Unsa may imong ika-istorya? Di ba? Di ba mo ingon man ang huskado? Unsang orasaha, unsang bulana, asa man kaani. Di ba? Unya kay naay nakakita nimo nga tuwa kas Manila, tuwas kas Cebu. Unya ikaw ning giha nga wala man ay kaanang hitabua. Kisay maulawan? Ikaw nga nagkiha o ang gikiha? Ikaw. Mao nga dili ta magdali-dali. Aron ta dili mabalik. Maulawan pa, dili kay mabalik, maulawan pa. Ingon ang 11. Ang pulong nga gilitok sa tukmang panahon sama sa dagayday sa bulawan diha sa bulutanganan sa lata. Di ba? Di ba nindot? Kung ang imong mga pulong tinud-anay, mga pinahiluna, pinahimutang, ang pulong nga gilitok sa tukmang panahon. It meaning to say, mga pulong nga dili pinaspasan, mga pulong nga gikan sa Biblia nga maghatod kanimo og pamaagi. Nga dili ka makabalik-balik. Versikulo 12. Ingon ang 12. Ang usa ka pasidaan nga gihatag sa usa ka tawo nga may kasinatian ngadto sa tawo nga buot mamati sa makabililhon sa mga singsing nga bulawan o sa alahas nga hinimo sa labing maayong bulawan. Grabe. Ang usa kapasidaan, ikaw ug ako gipasidaan gyud niining mao nga mensahe karon. Dili lamang usa ka tawo kundi sa katilingban sa tanan nga naminaw dinhi sa Sign FM maog yun ay tinuod kanang pagdali-dali o niya maupo na nagbuhat o dili mao human yun. Ingon dire ang kasaligan nga sinugo makalipay sa nagsugo kaniya sama sa bugnaw nga tubig taliwala sa kainit sa ting ani. Ang usa nga sinaligan nga sinugo, ikaw o ako sinaligan kang sinugo sa Ginoo, wala kay gidipinsahan bisag himong kaugalingon nga batasan karon maigsuon mo dipinsa man moingon man nga sila daot ako mo'y sakto kining title sa akong simbahan ang unon pa ng simbahan. Kining akong mga membro, ang kunong pang membro. Hello. Ang tinuod nga sinugo makapahimuot sa nagsugo. Ikaw ug ako mga igsuon magtinud-anay lang yutas ato banghas Ginoo. Dili pwedeng magpa as if ta. Magpakukunwari ato bangan sa imong sikatawo. Labaw sa tanan atubangan sa itong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Jerwel Lempahan Badoy from Lunoy, Vice City, Negros, Arieta. Naibutan ka ni mo diya, Pastor. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo. Malipay ko sa atong mga kauban. Atong mga sumusunod nga mga batanon nga mahimong mag-alagad sa Ginoo. Wala ko'y laing itinguha. Wala ko'y laing ipangandoy sa ginabo. Even sa akong klase diya sa Negros Oriental State University. Sikat sa ato pagtudlo kaniadto sa 2007 until now. Kanunay natong gimolda ang atong mga estudyante. Dili lamang sa eskwelahan, dili lamang mismo sa university, kundi mismo diha sa Kristohanon nga kinabuhi. Dapat ikaw o ako magkat-on diha sa mensahe sa atong Ginoo. Unsay giingon diri maigsoon, ang usa ka pasidaan asa takuto mga igsoon. Ingon diri maigsoon, versikulo 15 dai.
Ingon, versikulo 13, ang kasaligan nga sinugo makalipay sa nagsugo. Tinoo dili. Kung ikaw o ako sinugo sa Ginoo, kung nagbuhat ka sa iyang kabubuton, ingon si Salmista David, tumanon og trabaho o nako dayon ang imong ipabuhat kanako Ginoo, kay mismo akong nasinati nga naa ka kanako. Wow. Hinumdumi igsoon, iining adlaw, permerong adlaw sa Disyembre, o ikaw o ako nahibalo kung asa tapunta. Imo bang yatagag una ang gingharian o ang pagkabataro kay kining tanang mga butang igadogang ra kaninyo. Asa mabasa? Mateo 6:33. Apan maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian o ang pagkamataro nga gikan sa Dios, kay kining tanang mga butang igadogang ra kaninyo. Ikaw ug ako na ay kagawasan og si kinsay imong unahon, mga butang ba nga adunay tag-iya, kinsay tag-iya sa mga butang nga imong giuna, ang Ginoo mo'y tag-iya labaw sa tanan sa imong gininhawa, ang Ginoo mo'y tag-iya ni ana igsoon. Kay unahon gani imong mga butang, wala nimo unaha ang tag-iyas butang, hinumdumi dili siya malipay nga ikaw iyang sinuko. Hello. Naa nimo, naa nako ang desisyon kung ikaw o ako makahatag ba sa pagpahimuot sa atong Ginoong Hesus. Basahon na to pagbalik. Ang kasaligan nga sinugo makalipay sa nagsugo kaniya, sama sa bugnaong tubig taliwala sa kainit sa tingani. Versikulo 14. Ang mga tao nga musaan og mga butang apan dili motuman niini, nahisama sa mga panganon og hangin nga wala magdalag ulan. Ikaw og ako ra po'y nahibalo niini og ang Ginoo. Versikulo 15. Ang magpaulipon pagdani magkadani bisan sa hari, og ang lumo nga sinultihan modulot sa kabukukan. Diba nindot? Ang mga malumong sinultihan modulot na sa kabukukan. Apan gani ang mga pinulungan nga inisog mga igsoon, maisugsok ng tao ay. Diba kung doon ay magwahil, o niya mo apil po kagwahil, wala, parihan na bugbuot. Maong gani kung ang usa kalayo, kung ang bana asawa o bana normal man yun ang dunay mga away ginatmay, kay lamas manas kinabuhi, kung ang imuhang bana nag-init ng ulo, kay tingali kung sa'y nainitan, ikaw asawa magpakatubig ka, bubuin ang tubig, dili kay bubuan imong tubig ikas labador, bubuing malumong mga minsay. Kay modulot na sa kailanman, muingon ka, mahal, sweetheart, nag-ingon ang kasulatan, just relax. Muingon man ang imong bana, mulantaw na si imong asawa, o ang imong asawa, mulantaw si imong bana, mulantaw man ang imong isig katao. Wow! Kinood yun siya kalagi. Ang kinood nga pinulungan, ang mabugnang pinulungan, modulot sa kasing-kasing, makahatag na kahumpay sa kainit sa katao. Ingon diri mga igsoon, ang mapailobon nga pagdani, makadani bisan sa hari. Tanawa ra guna, mapailobon nga pagdani. Sa to ba, gikinahanglan ang insaktong panahon nga madadini mo ang hari. Ikaw ka magdali, dili ni maingon, dire mo kayo sila walay ayo. Sure ka? Sure ta maigsoon nga way ayo ng uban? Moingon ta maigsoon nga diri mo simba, kay nindot din tayo sa simbahan.
Mao ni makaluwas. Asa to pa title sa simbahan may makaluwas. Dili day ang Dios may makaluwas ninyo. Kung dili simbahan ra. Ikaw ug ako magkat-on God mga igsoon. Kung nangiin ani ining atong programa, wa gyud mo kadungog kun unsay title sa simbahan diri. Amen ba? Ang atong gidala mga mensahe gikan sa Ginoo, dili mensahe gikan sa tao. Ang inyong ubos nga lagad kanunay nangindahay og namasin nga sa matag panahon nga sa paghatod og mensahe gikan sa pulong sa Dios mugitin ni sa inyong kailanman, sa inyong kasing-kasing. Muhatod ni kadaugan, muhatod ni kausaban, muhatod ni kabaguhan diha sa dagan sa kalibot sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ang mapailubon nga pagdani makadani bisan sa hari og ang lumo nga sinultihan modulot sa kabukugan. Versikulo 16. Ayaw pagkaon og dugos nga sobra sa imong gikinahanglan kay musuka karaman sa kadaghan sa imong gikaon. Dapat katamtaman lang yung katamtaman lang, yung mga pangarap mo, yung mga pangarap mo na hindi mo kayang aabutin, huwag yun. Mag-agad ta sa plano sa atong Ginoo, kay ang Dios muhan ay nas insakto. Unsay giingon sa Jeremiah kapitulo 29 versikulo 11, ako lamang ang nasayod sa akong gihuna-una, ako lamang ang nasayod sa akong gilaraw alang kaninyo. Kay ikaw ug ako dunay plano ang Ginoo. Amen ba? Di ta magdali. Aron ta dili mga bali. Og hinumdumi kauban ang kaalam kay balugikan sa Ginoo. Kay mauni mo hatod kanimo kadaugan sa kinabuhi. Ingon diri, ayaw pagkaon og dugos nga sobra. Sulay kuno kaon og daghan nga pagkaon, di ba isukar? Bisag nindot pa na kaayo pagkaon, tanawa ra kun dunay pasiaw. O ingon dahil imong higala, sister, brother, murag di na makulay ang mukaon, nga naman Matingala ko sister, brother, nga human ako kaon, labi ng mapusok ko, di na kulay ang mukaon, na alang-alang mukaon, pagka nga pitinang butiri ka, bugtik ng abuton, anak, dili na madalag ligis o kalho. Sobra naman, isuka pa na mo. Hello, mamaganis kalibutan nga doon ay masobras ka alam, mahambong giro. Pero yun dumi ang kaalam mo kay balogi kaskino, magpapailon mo paiusanon at ubangan sa Dios o diha sa imong pagpailo kung pagpaubos, ikaw ituboy sa insaktong panahon. Ingon ang 17, ayaw pagpunay duaw sa imong silingan kay tingali unyag pulan siya o kasilagan kaniya natanawaran na ngano magsigi mapukagpunay sa imong susi sa imong silingan wala kay trabaho sa inyong balay. Siyempre pulan na unya gikan sa pamahaw paniotto panihapon magsigi jud kag pakita mo ingon man aw sa mapuning tawhana magsigig danga-danga kagatagas maning agtang lamang niini. Di ba magsapot, magsipok na, kasi siyempre ang tagbalay, naawa po na ikaugalingon nga trabaho. Ako sa akong kinabuhi may egsoon. Pila lang yun ka minuto. Muhatag ko panahon sa isig katao. Apan hinumdumi, diha sa panahon sa pulong sa Ginoo. Diha ang mindot na taas kag panahon sa imong isig katao. Apan kung maritis ka ni, di ko maminaw anak. Hello. Nasabok-sabok na labang na sa akong kinabuhi o panahon. Matay bato ko ang nagbaol, magtanong kong amote, tanong kong kalumpang kong apara, pagkapila ka bulan na pa ko'y madonlo. Tinood dili, kanang magsigig punay ato dito sa imong silingan, magsigig kag panabi, pangdaot sa uban. O niya ang tagbalay, malatos imong pinulungan.
nga nakakita si mong batasan nga utos sa kambulyagon mga igsoon. Ato din siyang ipadayon mga kaigsuonan. Ako ni nga ito na over sa atong video din, hawa pa may alas 6. Ato ni padayon mga igsoon ato ni sa 28. Naku ini kahimuan sa matagusan nato ka magkinabuhi. Mauri pirmirong ang og adlaw sa Disyembre mga igsoon. Tanaw ra ko. Ingon dire sa 18 ako lang gining basahon tanan mga igsoon kay aduna tay ako ning ito na over sa atong video din. Ingon ang 18. Ingon ang 17. Ayaw punay duaw sa imong silingan, kay tingalit unya full-an siya o kasilagan kaniya. 18. Ang tao nga musultik baka, batok sa iyang isikataw, sama sa makamatay nga espada, puspos o talinis nga odyong. Anawara na. Sa ato kinabuhi maigsuon, ingon dire, ang tao nga magsultik bakat, batok sa iyang isikataw, sama nga makamatay sa iyang isikataw. Kanang imo pinulungan nga dili mao, makapatay man na. Laro dili. Siyempre, kung imo paawayon imo silingan, moingon man ka nga, gidaot biya ka ni brother, gihulga biya ka, gihumutan biya ka. Siyempre, ang imong isuginlan sa ay imong paawayon, unya ikaw mo hinungdan, pagbantay mo yung suon kay dako ka tulubagos Ginoo. May pay magwali kasi minsay sa atong Ginoo, kay dako pa kag reward sa iyang tubangan. Ingon diri sa 19. Ang pagsalig ngadto sa tao nga dili kasaligan, panahon sa kalasdanan, sama pag-usap ginamit ang daot nga ngipon o sa paglakaw pinaagi sa nabakol nga mga tiin. Klaro dili, peteng klaro ha. Ang pagsalig ngadto sa tao nga dili kasaligan, mauni. Mao nga ikaw ug ako, dunay mga panahon dito kasaligan sa atong Ginoo. Di magani ta kasaligan sa atong isikataon sa pagkaang Ginoo, musalig nimo, musalig na ako dili oy. Di man ta kasaligan. Ingon ang Lucas kapitulo 16 versikulo 10, kung kasaligan kas kagmay mga butang, kasaligan kas dagko, kung limbungan kas kagmay butang, sabot sa dako. Ingon ang 20 ato ning tiwason sa pagbasa mga igsoon. Ang pag-awit alang sa tao nga anaas kagulaanan samara nga pagbukas sa sapot sa tao panahon sa tingtugnaw o sa pagbutang og suka sa usa ka sabat. Diba? Ay mong sabat butang ang suka, moran ang binakaw mga igsoon. Ingon diri ang pag-awit alang sa tao nga anaas kagulanan samara sa paghukas sa sapot sa tao panahon sa tingtugnaw. Naakas kagulanan dapat dili ka magpasulabi mga igsoon. Kay ang kaguol buhaton na nimo kapakyasan, ang kasubanan buhaton na nimo o kadaot mismo sa imong kaugalingon higala. Ingon diri sa 21, kung gigutom ang imong kaaway pakan asya, kung giuhaw paimna siya. Nganuman bisan gani ang imong kaaway tagda at imana, kung gigutom siya hala pakan na, kung giuhaw siya hala paimna. Kaysa ingon ni ana, ingon diri sa 22, kaysa ingon maulawan siya pag-ayo sa o kantihan ka sa Ginoo. Ato bang nasabtan ang gamay sambingay, kung ang imong kaaway higugmaon nimo, paimnon nimo, pakanon nimo, dili paimnon o bino, kay mag-away mong samot, paimna o bugnaw tubig, kay makahatag na kahupay sa iyang kasikas. Imana tagda kaysa ingon niya na maulawan siya sa iyang gibuhat tali kami. Ingon ang 22, ang paglibak naghaling sa kasuko
sa mga amihan nga nagdalag ulan. Kanang pagpangliba, paghaling nas kasuko, munay atong ligayan, munang dili ta pwede igsuon manglibak. Ang paglibak naghaling sa kasuko sa mga ang amihan nagdalag ulan. Maayo pa ang pagpuyo diha sa kisami kaysa makitipon sa asawa nga tagaw-tawan. Na inirabang mga asawa nga tagaw-tawan, mga igsuon. Ingon ang Biblia, may magpuyo kus kisami kay wa pa diri langas. Moingon po mga igsuon, o niya sa kisami, pastor, siguro jud ka nga magpuyo ka dito nga walay mga RET, mga balagtok muguyo niya nimo dito, mas kapinan pang daghang rabis, di ba? Usa man ni siya kasambingay nga angay natong ibutang sa atong una-una kasing-kasing igsuon. Ingon diri, maayo pa magpuyo diha sa kisami kaysa makitipon sa asawa nga tagaw-tawan. Versikulo 25. Ang pagpamati sa maayong balita nga wala nimo paabuta sama sa pag-inom og bugnaong tubig kung uhawon ka. Di ba? Unsa man ang mga mensahe nga sama sa bugnaong tubig, mga balita, mga mensahe nga gikas Ginoo nga makahatag nato kadasig, makahatag nato kalig-on, pero muhatag nato og pagsaway aron ikaw ug ako masinangkapan sa tanang mga buluhaton para sa atong Ginoo. Ingon diri, ang pagpamati sa maayong balita, mga maayong balita. Unsa man ang mga maayong balita? Balaang kasulatan. Maayong balita, makahatag o kahupay sama sa punang tubig igsoon nga makatagpaw sa kauhaw. Ingon ang 26, sabi na tamahuman, ang taong matarong nga mutugot lang sa buluhaton sa taong dautan sama sa tubod nga hugaw o atabay nga gibutangan sa hilot. Unang ikaw nga matarong pagmatngon, pagbantay, ayaw sugot. Kung dili mao, dili guna mao. Ayaw pagkonsintidir, ayaw pagkonsinti, sister okay ra gyuna bisag nakabalo kang dili mao. Buyaga pahimang nui, sister brother dili na siya pwede. Base sa balang kasulatan. Niingon si Jesus, nag-ingon usab ang kasulatan, alagari og simbaha og kahadloki ang imong Dios og siya lamang ang alagara. Ikaw ug ako, kung magbase kag pulong sa Ginoo, ang kasiguruhan kadaugan imong maangkon igsoon. Ang taong matarong nga musugot lang sa buhaton sa taong dautan, kana bang mo konsintider ba? Mo compromise lang ba sa pagbuhat og dautan? Dili sab na siya pwede igsoon. Kung sayop diya sa kasulatan, sayop yun na sa kasulatan. Kung sayop na sa atubangan sa Ginoo, sayop yun na. Bisag pastor pa ka, bisag pastora pa ka, bisag leader pa ka sa simbahan, bisag hari pa ka sa tibuok kalibutan. Kung sayop na sa atubangan sa Ginoo, sayop yun na igsoon. Mo hinungdan ang mga apostolis kaniadto, si Apostol Juan ipulungan sa liog dito sa atol sa birthday ni Herodes, kay nagpahiman si Herodes ni Herodias nga asawa sa igsuon ni Apostol Juan. Ibuyag si Herodes ni Apostol Juan sa pagsayaw sa anak ni Herodias. Niingon si Herodes, bisan katuga sa akong kaptangan, ihatag na nako. O niya nakabungat naman siya. Niingon ang inahan, ang ulo rang Juan patay. Sa atong kinabuhi igsoon, unsay namatyan usab ni Esteban, apan wa siya nabatik og kasakit, kay ang Dios naghatag niya kaisog. Sa katapusang butlok sa kinabuhi ni Esteban, niingon si Esteban, amahan ko pasayloa sila, kay wala sila pasayot.
sa ilang gibuhat. Ikaw ug ako dapat basayon sa imong gibuhat para sa imong kinabuhi, para sa imong isigataw, para sa imong silingan ug labaw sa tanan. Ikaw ug ako nahibalo kung unsay imong gibuhat nga ang Dios mahimaya ni ining adlaw karon. Ayaw pagpagamon sa imong desisyon. Ayaw pagpagamon, ayaw pagpagapos sa mga butang sa kalibutan. Ayaw pagpagapos diha sa negosyo, diha sa trabaho, diha sa imong obligasyon. Hinuno ang pagpagapos diha sa mensahe sa Ginoo nga ikaw kung ako hatagan o kadaugan kasiguruhan sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ingon dire maigsoon, kung dili makapugong sa imong kasuko, mahisama ka sa usa ka syudad nga walay paril og sayon rang atake. Ang moproteksyon nato mensahe Diyos Ginoo. Sa panahon nga maka-encounter ka og mga mensahe nga dili mao, ira gyud ka masuko. Just relax sister, pasandai sila. Wabot ang insaktong panahon, ikaw o ako gantihan sa tong Ginoo. Ako raning sudlan og mga music mention ako ning ihatag ni DJ Jen alang sa mga request awit makalangit ingatak na og dapit sa kabot-kabot.
Sa diba pwersa sa kalangitan. Sa ngalan sab sa atang station manager Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan sab sa atang general station manager Reverend Kim Ryan na Bakasaon. Ag sa atang Reverend Safri Candelario. Kini si DJ ay makiguban na po ang ini sa iyong kabuntagon. Maayong kabuntagon, bisan pumasa ato ang pinalangga kanunay mga listener sa Shine FM 95.3. Kumusta man ang ato nga kabuntagon? Maayong kabuntag, bisan tuman sa magalantaw man sa live karon. Maayong kabuntag yun, ninyo nga tanan. Usbon ko, maanin doon ang kabuntag sa danay nagabaminawan. Ang nagasunod sa Shine FM 95.3. Unang adlaw sa Disyembre, sa kabulan na lang yun. Say goodbye na butan sa 24. Ay na pong tuig. Atong atubangon, atong i-welcome. Maayong kabuntag, yung isa pa mahal sa mga kaigsunan at mga kaigsunan dapit sa balok, pinadapit sa Pilipican. Maayong kabuntag, good morning gayon. Wala kay sasama, lalala kay sasama. Wala kay sasama, lalala kay sasama. Wala kay sasama, lalala kay sasama. Wala kay sasama, lalala. Maayong kabuntag, bisan pumandapit sa Kangkwen. Good morning, Kangkwen. Maayong kabuntag, ni ng Vetras sa Venezuela. Ng Gregoria Buagas. Family Masida. Family Dalmasyo. Ayong buntag. Gudog family. Sibumet family. And Punting family.
buntag bisan pa man sa family ini, lapit sa Kangkuya, family ni Uncle Mario, og ni Auntie Roslyn ini. May nga buntag dadapit sa pastor sa Katrimbulon o dapit sa naso. Isabot sa mga sitwasyon, ikaw na Kini nga awit ng paabo. Bisan nun sa may mahitabo, bisan asa man ka, bisan nun sa may nagpanahon, himtang sa panahon, himtang sa kinabuhi. Ato lang yung pilion, mao ang Diyos. Tungkol kay ang mapakyas ang amahan. Sa tanang anak, nga nagmatinud-ano niya kaniya. Bisan pa man dapit sa proper barangay Santo Niño. Family Faburada, family Hinarosa, family Urong, bisan pa man sa family Cantilario. Maayo nga buntag. Kadayag sa mahimaya ang dalan, hati ko ikaw. May nga buntag dapit diha sa Naga. May nga buntag sa Tibok Tihana family. Santa Ana ang Tihana family. May nga buntag. Ang bagan, malayat, kakoy ko karasanan, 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 nama-nama. Ang malan, malayat, kakoy ko karasanan, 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 karasanan. Sa Tibok Yaguso family. Malayat, Ramirez family. karasanan, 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 nama-nama. Ang malan, Family Alcabal. May nga buntag. karasanan, karasanan, nama-nama. Handi ko ikaw, amahan ko, kaluwasan na kanimo. Tapos ikaw, Diyos, sa pagtawan. Maayo nga buntag sa Tibok Pilipigan. Good morning Pilipigan. Family Akab and family Turay. Oh, Jesus, Sa family Pastor April Mi Akab Turay. Maayo nga buntag Pastora. ano ka? Himaya, dahil ko ng pagkahalang mo, Jesus.